truth nga imong gipangita ana sa Biblia. Ang truth nga imong isulti gikan sa Biblia. Kaya usa sa kamatuoran nga ang tao usa ka makasasala. Usa sa kamatuoran ni kada nga ikaw dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Usa sa kamatuoran ni kada nga ikaw malaglag sa impyerno kung ikaw mamatay. Na wala ka kadawat sa bugtong anak nga mao si Ginoo sa Kristo. Kada kung sabay imong nasabtan sa pagpakamatay ni Ginoo sa Kristo. Kung sabay imong nasabtan nganong nag-antos siya ilansang o ginunod o napanaw sa kamuman sa katulungan na. Ikala kung sabay imong nasabtan nganong nag-antos si Ginoo sa Kristo. Ikala walay laing purpose, walay laing rason nganong nagpalansang si Ginoo sa Kristo. Wala sa laing rason nganong naog sa gikan sa langit yan mi sa kalibutan. Kundi lamang ikala aron ikaw luwason gikan sa impyerno. Ikala tinuod ikala nga ikaw nang inahanglan ng kaluwasan. Nga ikaw nang inahanglan ng panluwas. Dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Wala kay mabuhat aron ikaw makaluwas sa imong kaugalingon. Dili na makaluwas ang imong mayong pinuwatan. Dili na makaluwas ang imong pagsiging ang pangito. Sa walay pulos in your Bible. Pag-ambog. Ikala walay laing makaluwas kanimo. Kundi si Ginoo nga sa Kristo. On the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Ikala walay laing rason nganong si Ginoo nga sa Kristo nagpakamatay sa cross. Walay laing rason nganong siya ginansang sa cross. Gusto sa Dios ikala nga ikaw maluwas. Dili makaluwas sa relihiyon. Read your Dili Bible. makaluwas sa imong salapit. Dili makaluwas sa imong mayong pinuwatan. Dili makaluwas ang imong pagsigyo og simba. Dili makaluwas ang imong kwarta. Ikala ang makaluwas kanimo salig sa iyang anak nga mao si Ginoo nga sa Kristo. Ayaw pagsalig sa laing persona ikala kay wala ka na nagpakamatay. Ayaw pagsalig sa laing persona kay wala ka na gilansang. Wala ka na nagpakamatay kanimo. Usa lamang ka persona ang nagpalansang sa cross kundi si Ginoo nga sa Kristo. Kay buhat si Ginoo nga sa Kristo ikala na ikaw tuwadto sa langit. Buhat si Ginoo nga sa Kristo ikala na ikaw maluwas sa ligid sa Ginoo nga sa Kristo aron dili ka malaglag sa impyerno. Jesus said, sa ligid sa Ginoo nga sa Kristo ikala aron ikaw dili malaglag sa impyerno. Giigugma ka sa Dios ikala. Dili ka maayong tao pero giigugma ka sa Dios. Makasasala ka ikala pero giigugma ka sa Dios. Siguro kawatan ka ikala pero giigugma ka sa Dios. Wala miagi sa Ginoo nga sa Kristo para sa matarong kundi para sa